RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayon kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang katong matatampo nagdasangan nga Romy. Recorded by X Thunder Gaming. Pila naman day mo katuig ni Vera ba isa? Pero ang to dun, pa man yung mo mapakasal oy. Pa man ka mapakasal niya. Doon na sa gabukin yung anak. Bitaw? Bitaw. Pero murag, wala ko'y planong pakasalan siya Nga naman? Mura man kong napulaan. Ha? Uy! Lahi na makiya siya sa una. Di na makibaw ko Di na kibaw mo atiman sa iyang kaugalingon. Nagpabaya na lang. Oh, by Rumi. Yung siyang tagay na tabi. Karo sa balo. Magbarta. Yatis na. Lagi. O niya, libre ni mo? Oh, siyempre. Patabay! Tagay pa! Sige. Lamian. Tagay pa ta. Ganang chicks dali oy. Hi, boys! Oh, Can I join? kini. Chicks na chicks. Bay, Hmm. muni akong gusto. Oh, Gwapa kaayo niya. Chicks kaayo. ayay ka. Nindotag naong bayo. Hamis-hamis kayo. Tanawa. Oh, murag na tripan gyud kay ni bayda. Kay lahi kay tinanawan nimo. Oh. Hi, miss. Sa'yo nga ni mo? Grace! Gracia. Ikaw? Romy, pwede ko mangayos mo number? Dong, unsa naman yung taon ng urasa? Uy, ganun karon pa man ka na uli? Ay, ganun pagbuot na. Gusto may gusto niyo mamuli ko sa'yo? Ha? Gusto kayo mamuli ko sa'yo? Kapoy katubang niyo, ha? Romy, Pasagdi ko. O kayo pagpanghilabot sa ko kinabuhi. Romy. Asa mo nimong gusto nga magkita ta? Ikaw, gusto ta ko sa kuan sa hilom nga lapit aron way makadisturbo na to. Marag, mas ganahan ko ana nga idea da. So, magkita ta karong gabi eh. See you later. Bye! Bye. Yes! Lamiyag smile ah. Ngano ka oy. Magkita mi ni Grace on niya, bay. Lumian mo, uy. Tagtawa ako. Ako'y bahala niya. Dong, karon palagi ka na uli. Nanasad. So may gusto nimo? Ha? Ngawa man ko magpasagan ninyo, di ba? Bituman ko sa obligasyon. Romy, Paumahin mo ba? Ayaw pagpanghilabot sa kong kinabuhi. Kay kung buot gani huna-hunaon, nagsaligra ka sa kusildo. Di ba? kasakit na di magsinultihan. O nga naman. Di ba tinuod? Mga ayaw pagpanghilabot. Ayaw kong hilabti sa kong kinabuhi. Mga atiman ang atong mga anak, kung dili ka gusto nga biyaan ta ka. Romy. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Romy, ayaw nagbuhata. Ha? Maluoy ka na mo. Maluoy ka sa mga bata. O pues, ayaw kong hilabti kung dili ka gusto nga mo na mahitabo. Romy. Babe, thank you so much! Thank you! Happy ka? Yes, of course! Happy kay ko sa shoes and bags nga imo gipalit for me. Tanan akong buhaton para malipay ka lang, babe.
Oh, thank you. I love you. I love you too. Pani mo may no? Na makabawi sa kang Vera ba? I-take out sa na siya. Di kay perminal na sa Grace. Mo'y tanaw ni mo? Uy, amawi na lang sana ni mo niya ba sa pag-atiman ni mo ug sa inyong mga anak. Bay. Gusto tuod. Suwayan ako invite og pangaon si Vera sa gawas. Aron makabawi sa kunya. Oh, Romy? Sa'yo lagi kang nauli karon dong. Nagsige pa pagkagpanamin si mga kagalingon? Ha? Kuan. Pasensya na kay kas akong hitsura dong ha. Saon nga gikan mong ng labas atong mga bulingon. Unya, nagmapsag ko din pagkahuman. Kawa naman taon kasagana eh. Romy, Imbis imbitaron taon takag pangaon sa gawas. Pero ay na lang. Nausabang akong hunaw na. Ay. Mauwaw masatag dani mo eh. Romy. Buwagin na lang siya. Oh, Mas maayo kung kita mo ay magtipon. Ug biyayin ang imong kapuyo. pero naan na may mga anak. Pero dili pa mo kasado. Pero Grace, Pagpili na lang, Romy. Ako o kanang kaipon nimo. Dong, maluoy ka. Ayaw ning buhatan na mo. Ayaw ning buhatan sa mga bata, Dong. kung wa ka palang unta magpabaya sa imong kaugalingon, dili unta ni mahitabo Vera. Pero gipulaan ako. Gipulaan na kay kusang panagway. Mga pasensya na ka. Sugod karon. Sustento na lang sa mga bata mo yako. Romy! Please. Romy, nalipay ko sa mga desisyon. Love kita ko nimo. Uy, sama Grace. What happened? Karon ba ko kita yung nisuod og opisina perti man kung utag polo. Lagi ba eh? Di man makibaw si Grace sa mga lihok ko nun sa bahay eh. Uy, layo na isang Vera de ay. Magkita gid ang diferensya ba sa una sa puder pa kang Vera. Wow, hapsay kay ka oy. Pero karon, oy, unsa naman ni? Murag wa naman mamaoy imong mga purma karon ha dinhi sa opisina. Bye. Grace? Uy. Kakatag ko din sa mong gipuyan. Nagbasad man lang na iyong mga sinina. Napay bra eh. Patakalag butang. Naabot sa lamisas kalanan. Asa man eh. Naan na ka? Asa man ka? Nagilis lagi ka? Malakaw ko, babe. Makikita ko sa mga friends. Mga ako kwarta, ha? Unsa? Grabe man kagastador si Grace bahin sa iyang mga luho. Uy. Ay, Kamay na lang ganun kayo kung savings sa bangko. Kay hapit kada semana, mag-shopping man. nako. Kakuyaw gid ana bay. Kuyaw mahubsan ka na bay. Anak gid bay. Onsa? Nasad? Sige man kagawi kwarta. Asa ba yun ang kwarta ni mo? Narabaho man ka? Gihatag ni mo si mga anak, no? Grace, nahibaw ka nga dugay na nilang giputol ang ilang koneksyon ako. Wala sila mo dawat sa suporta gikan ako, agbayra. Ug akong sweldo, halos na ng porsyento na ani mo. Paggamay ra ng mga gipangayo na ako ni mo. Oh, kung mauna, nga dili naman di ka makasuporta na ako.
Mas maayo pa magbuwag ta. Grace, Magbuwag ta, oy, Romy. Tungod kay dili ko mo agwanta ning papuyo, ah. Unsa? Mubalik ka nilang Vera? o bay. Bugo kay gusto ng bugo. Dako kay nga akong pagmahay bay nga. Gibiyaan ko sila og nagpadakos babae nga maoray miguba na ako karon. Gihurot ang akong savings. Niya, nag-agwanta pa kog 2 ka tuig sa among pagpuyo. Tungod kay wa siya nahibawaan sa mga lihokon sa bahay. Paita. Niya pangutana na bay. Naapa ba kay balikan? Ni ako kay gusto ko mangayog pasaylo ninyo. Di mama nimo. Nak, Christian, Oh, Romy? Tibira. Kagwapa na niya. Lahi na siya sa una. Nga, naapa ko nila. Ngano ni Aka? Bira. Ni ako tungod kay gusto ko mga ipasaylo nimo. Ninyos mga bata. Dako kay sayo. Nagibiyaan na mo. Kung nagmahay ko sa kung nabuhat ninyo, day. Romy, Wala ko nakita ang grabe ni mo nga pag-atiman ako sa mga bata. Hinungdan nga napasagdan na ni mo ang imong kaugalingon. Imbis, muhatag ko ni mo sa imong mga personal na panginahanglan. Gitamay talahin ka. gusto ka. Wa ko'y laing natawat o nadunggan kika ni mo. Kung dili pulos mga reklamo bahin sa kong postura. Pero wa di mo makita nga luyo, ana. Mao ang grabe na kong pag-atiman ninyo. Pero wa na makinunta kong mo reklamo ato ba? Tungod kay pamilya tabo. Og nalipay ko nga silbihan mo. Malipay ko nga unahon mo ug bahala na lang ko. Pero mas gipili paghihapon di mo bubiya na ako. Dahil maukus na. Dahil maukus na ko kailan ko sa iyo, Vira. Mauni ako. Magayo ko pa sa ilo ni mo. Mahimong mapasaylo ni ka, Romy. Pero dili na mahito mo makigbalik pa ko ni mo. Wa ka sa panahon nga kinahanglan kaayo binimo. Og naayo sa kataho nga nisaho sa tanang obligasyon. Nga unta, ikaw may dihimo. Pero uhay na. Gimahal na ako siya. O kaslo na nami sunod buwan. Pasensya na, Romy. Pero imposible nang mabalit pa ang sauna. Vira. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang taagin ni Romy nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan ng hihinayang.